for today's mini-series sa itong vlog, day. So, nag-family bonding mi sa kong Paris, day. First time to nang gawa sa kong baby, day. First time laag niya, day. Nakagawa sa taong siya sa lungga sa mo ang balay, day. Unya, day. Nagpaharahay ang inahan, day. Kaya ang Paris man to, ni request din nga siya daw muda sa mong baby, day. So, syempre, day. Naghiyahay kong inahan, day. Unya, parte itong napuka to na sa mong area. Intaon siya, day. Nagidulhuay. Intaon mi, day. Lapok, baya kayo, day. Gatan mi nag-uwan, day. Ay, mo to, day. Nakasakay na tricycle, day. Kawan sa kong Paris, day. Bising nakalisod, day. Laga video, day. Akong anak, day. Naghangat rin to na siya, day. Hours later. Mao today na bang inasal mi day, syempre kauban ako igsuuna na nga time day kay kuan man na siya lunch break man na siya day. Eat na BEA. Eat na BEA. Si Pia sad. Uluyon, yoy. Ambi to kabahan ito. Igot ang lawas mi. Sumato day ako ipasalob ang kuan day, ang kanang kabahan sa unggoy day kay para sa safety akong baby day ug makatarong po siya lingkod day kay syempre day gigutom nang iinahan day. Kaya gitutyan mi na sa anak day. Gutom na sa kinaday kay naabot mi dia day 12:30 na day unya nakakaon mi mga 12:40. Kaya kam sag tao day ang customer day ba. Unya akong Paris po day is kuan pa kana siya day kay na namo day sa among baby day. So pag mga ano mo na day kamera tulong na ka video day kay akong igsoon day kay naman sa atbang day nga di man na siya ginhag may kamera day oy ambot na niya day. So mo day enjoy kay kog kinaon diha day kauban sa akong partner day. Unya among baby day behave ra kay na siya day. Nga na nakabihiyop akong baby Beatrice day basta maglaag na gay na day laag na gihiskutan day kana akong anak day di gina siya magsiglangas-langas day dili na siya maglakilak day di para sa bang baby day nga maglakilak day siya day mulaag day wala siya behave gina siya day nya day gigutom siya day nagkaon ko day siya sa day ganganga naloy ko sa anak day kay naganganga itaw siya day nya ginahan day nagkumbati intaw kaon day ug amahan day kay gutom na kay nang tanan day nya day kay kana lagi atong gi-order day is dili only rice kay lagi day nagtipid ta sa budget day nya ang only rice diha day kako maigsuon day kakong Paris day nya mangayo ra ko nila day unya baga kay kog naong diha day kay ako may isa-isa pas kamot day nga rice pa ko no baga kay kog naong day nya dili na babutangan akong plate og rice day kay dili na siya only basta white color day unya akong Paris day nya unihangyo na siya day nga yaha day duha ka rice cup unya sige mi siya katawa day na siya nako nga mo na yung pinagbabawal na technique niya pahing kay ko dahi day hello pretty jud ako nakakaon day nagabagabaan ko in sound siya day kay pagpunit intaw nako sa rice day pagkainita man di ay ganun magibuwa man og paanligod walang ko magpaanli din na para sa makasip-save gamay ba kay bawa na pagka pamliti pa day uli day unya day akong anak ton day bisag kadingko na siya day kay di man siya bugat day basta na siya ang kabahan sa unggoy day kay maakuha na ako sa usa ka kamot day hala day gasima-sima sa dintaw na akong anak day uy nagtan-aw gitaw na siya sa akong manok day ug akong rice day no nagsupsup gitaw na akong baby sa iyang kamot day nagchupon-chuponan taw na siya day gigutom na siya kapi day bisag man na siya pananggot day siya gigutom siya sa akong gikaon day gilamian po na siya sa akong gikaon day syempre naman sa siguro day oy kaklaro na maguna akong baby day mao mahagwa na po na siya day lablab kina na mong baby day oy sa akong Paris day na ang naman siya hairband day nga pink day yun sa kalangasan sa akong baby ganina day pag abot na sa pagkaon day hala day nahulog man na day nya ako lang siyang gibutang sa bag day oy kay unya lang siya tauran og hairband kay nagkaon pa mi day unya day ako igsuon day nagpa-request sa paslag rice day ako na pong giingnan niya imuha na pud dong butang og rice dong para ako na po yung mangayo diha kay kung kang kuya nimo malata na po kaduha na po di gibutangan sumoto nagsinapot mi sige katawa day nagatubang mi day aha kay day lahir gini maginasal no kay ima usa nga dili ang rice ang usa ang rice natsyak na tong naghatod og kuan day naghatod og kanon diha day kay ngano pa man mahumag lamoy ni bayhana nga dili man iha ang rice yang ang duha ang rice so ako ra gid taon wa pa mahumag kaon diha day unya day hangyo akong Paris day nga sige kay manam ko kaon ako na pay kugos ni baby nga ikaw kaon diha mayo hala day nagamit gid ako ang duha ko kakamot day sa pagkaon ako day alam kay duha ka kamot day kay magunit sa pang sa pako day hala kuan gid suto-suto gid akong kaon grabe gid bisuga gid ako day nahog gid to siya 3 cups gid akong nakaon day kay ika-3 to nasa plate daan day so kaduha pero ngayo sa akong Paris ang usa tapos sa akong suon ang usa unya day perting iganga pagkakaon ako day aha kini gutuma jud ako day karon pa ko day nga nagkaon ko ginasal day nga perting ako singuta day nga naam kay aircon day hala akong Paris hangi ko tapuhi akong naong biki hala murag gatubod gid siya day do nya makuan ko day basta maabot sa akong baby day hala pinaypayay mi day gipaypayan niya akong naong day no kaming duha sa anak day pinaypaya ani dito sa feelings day nya mo to day wa gyud ko palakan si day pag human ako kaon og manginasal day ning kaon na sad kog halo-halo day grabe kalami sa halo-halo day dili jud makuan day sa kalami day
kay gikuan lang to nako day, nag-share lang ko sa kumpanis, share lang ko sa kumpanis kay di sa ko palabig kaon bug nang day nama ko'y baby day. Unya day wa jud pala kansi day kaon jud day. Unya day wa sa pala kansi akong anak day, gigutom pud na siya day, nanangkot pud na siya diri nako day. So while nagpatuti ko day, hala day ang inahan day, wa pala kansi day kaon gyapon day, gahungit gyapon na siya og halo-halo day. Unya day akong paris day nagsige pa may tanawa day kusog kay pinipaya gud. Kapi day inita gid kong lawas pitigi igangan ako day. Kisa may di magi igangan ato day nga tulo ka rice day nga. Kaon day nga dili pa ani rice day. Unya dapat kay ko lamoy day nga akong bibi day pati sa niyang tutoy day. Nakakaon sa siya chicken og nakainom siya coke og nakakaon mo siya halo-halo day. So thank you for watching day. Bye.